Dugang sa lig-on nga mga programa sa panglawas nga gibatbat ni Governor Bambi Imano atul sa iyang State of the Province Address o taho sa katawhan, mao ang epektibong pakigbatok sa puwersa sa Provincial Interagency Task Force kung PIATF sa coronavirus disease o COVID-19. Dugang ni Governor Bambi nga pagsugod sa pandemya hatod sa COVID-19, isa ang probinsya sa Misamis Oriental pinaagi ni PIATF Chief Dr. Jerry Kalingasan sa 11 probinsya nga nangandam niini. Sulti ni Governor Bambi nga niaging Enero 15, 2020, nagsugod ang paglihok sa pagpakgang sa lalawigan batok sa COVID ug sugod niini walay undang ang pangandam sa probinsya sa pagsuporta ilabi na sa nagkalaing-laing checkpoint ning lalawigan nga anaa sa kanunay pag-abag sa ilang pagkaon sa pamahaw, paniudto ug panihapon. Usa-usab ang probinsya sa pinakauna sa tibuok rehiyon nga nakapatindog og kaugalingang COVID facility kun isolation facility. Gani, mukabat sa 400 million ang nagasto sa Kapitolyo Probinsyal sa pagsugpo sa COVID-19 ug nagpadayon pa ang pagsuporta hangtod karon panahona alang sa pagpakgang batok niini. Gipasalamat ni Governor Bambi sa panggamhanang nasyonal sa gipanghatag nga bakuna batok COVID-19. We are actually very thankful to DOH, to the national government for the vaccination rollout. Gipahibalo usab ni Governor Bambi nga moabot sa 82.02% sa katawhan o 559,004 ka individual sa Misamis Oriental ang nakadawat sa vaccine kung vaccinated na. Nagpabiling mabinantayon ang panggamhanang probinsyal o gisigurado nga magpadayon ang pagserbisyo niini ilabi na sa isgutanang panglawas. Aron ang katawhan sa probinsya magpabiling himsog ang panglawas ug layo sa bisan unsang sakit. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Jesse Andaliasa, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno. Padayon Pilipino.